Mga opisyal o kawani sa PhilHealth nga nakikonsabo sa mga hospital staff, lakip na usa ka doktor gipasakaan og kaso sa NBI-7. Gikubra nila ang kapin sa 300,000 pesos nga PhilHealth claim sa pasyenteng namatay bisan og nagnegatibo sa COVID-19. Kinibisan pa nga nag-double negative na ang mitaliwang pasyente. Aniya ang report. Kasong kalapasan sa Anti-Graft and Corrupt Practices Act, malversation of public funds and property o guban pang mga kaso ang gisangat sa NBI-7 ngadto sa Ombudsman Visayas batok sa balo ka mga opisyal o kawani sa PhilHealth o sa unom ka mga hospital staff. The Adventist Hospital Cebu. We are charging the following persons: Arlan Granali, Acting Regional Vice President, PhilHealth Regional Office, Cebu City; Francis Javier, Division Chief, PhilHealth; Joanne Chu Ayoson, Medical Specialist; Josette Bacalso, Fiscal Controller; Anisito Kamahalan Ramas; Dr. Michelle J. Francisco Napigkit, Attending Physician in this particular case; Sefriano Julian Jr., Chief Patient Business Department, also of Adventist Hospital; Maria Kenneth Sagi. Apil sa gipasakaan og kaso ang usa ka doktor nga miisyu og false medical certification di inibutang niini nga COVID-related pneumonia ang namatyan sa pasyente inay simple pneumonia ra sa usa ka pasyente nga na-confined sa pribadong tambalanan. There is also an additional charge for Dr. Michelle J. Francisco Napigkit for violation of Article 174 of the Revised Penal Code for issuing false medical certificates. Giingon nga na-confine siya tungod sa ubo ug lisod nga paginhawa kinsa nakaabsan sa iyang kinabuhi. Severe pneumonia ang gitumbok nga hinungdan sa kamatayon apan negative sa RT-PCR test ug sa antibody test. Bisan pa man sa double negative result, giklaim gihapon sa ospital sa PhilHealth ang severe COVID-related pneumonia o girelease usab sa ahinsya. Giklaim 15, giklaim nila pneumonia, COVID pneumonia. Severe, that is 333,519 package. When in fact, ang sakto nga claim ato is ordinary pneumonia, 32,000 ra. This is another case of upcasing. Giulagway na Atty. Rina Agustos Oliva nga adunay pagpangawkaw nga nitabo ug nagkonsabo ang mga sinumbong. Nagpadaan sila og sumon sa mga sinumbong apan wa sila mutubag. Bukas ang GMA Regional TV sa pagkuha sa ilang habig. Kini ang ikatulong tambalanan nga naglambigit sa PhilHealth anomaly nga nag-atubang og kaso. Sagad na hitabo kini sa nakalabayng tuig dihang grabe pa kaayo ang kaso sa COVID sa Cebu City. Kauban si Cleofer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.